Again, we are celebrating the memorial of Saint Martha, a woman of faith. And she had the spirit of service because of her love for Jesus, for the others. Ang babae sa pagtuo, tungod sa iyang pagtuo, kanunay siya nakahatag ang iyang pagserbisyo sa iyang kauban. To serve the others is a sign of love. Of course, we cannot serve a person we do not love. And to love is to know God. Tungod kay ang Dios, Dios sa gugma. Ang pangalan sa Dios, gugma. We cannot say we are children of God if we do not know how to love. The Word of God says, the one who doesn't love, the one who doesn't know how to love, cannot be called son of God. He or she doesn't have God in his life. Kung kulang ang gugma sa uban, wala ang Dios o ang Espiritu sa Ginoo sa imong kinabuhi, sa akong kinabuhi. What kind of God we pray if we do not know how to love? Yet God is all loving. And to love is not a slogan. Dili lamang murag usa ka pulong. We see love through deeds, acts, actions of love. Mga buhat sa gugma. And we are Christians. We do not talk about love, but we live love. And Jesus Christ did not preach only about love, but he also experienced and showed how to love. Ang kamatayon sa Ginoo sa krus mao ang munga sa iyang gugma sa iyang katawan. So, he sacrificed his life for his love of the people entrusted to him by God the Father. And we are the people of God. And Jesus is our Lord. Siya ang atong Ginoo. So today, the message of the gospel is reminding us and challenging us on how we live our relationship with the others. Is it a relationship of interest or a relationship of love? And if it's a relationship of love, there is the sense of the spirit of sacrifice and service. Kung diha sa atong relasyon uban sa atong isigkatao, kung na gugma, oh, tungod sa gugma ang serbisyo o sakripisyo. So we do not talk about love, true love, if there is no sense of service and there is no sense of sacrifice. That the message we can learn from Jesus Christ today from the gospel. God bless us all.